Dismayado ang usa sa dakong transport group sa Zamboanga City human idayon nagyud ang Public Transport Modernization Program. Ani ang report ni Efren Mamak. Bisan man napaubos na sa consolidation sa PUV Modernization Program, nanginaot gyapon ang Federation of Land Transportation of Zamboanga City nga usa sa dakong transport group sa syudad nga unta dili madayon ang pagpatuman sa Public Transport Modernization Program o PTMP. Gani dismayado kini human nga nagbutyag si President Ferdinand Marcos Jr. nga idayon gayud ang maong programa. Bisan pa man dunay 22 ka mga senador ang nag-file na og resolution nga isuspende kini. Well, been discouraged gayud yo. Bing grande gayud el daamon respeto kun datong presidente no. But while man consider okay lang era si ako nakal mga talyaya, so be it, continue sila. Pero kung nakal mga hindi kaya, we are not against the modernization program. Pero on how it is being implemented, hinigada mo. Sumala niya, bugat kuno kanila ang kantidad nga ilang mabayaran kung madayon kini. We do not have that financial capability akin na Zamboanga. Hindi kita kaya 4 to 5,000 a day para pwede kita mang-cope up kung nakal de el presyo, no? No mas sila man generalize el area. Failure guide si aki ka nato na Zamboanga in case man pilit guide sila kung implementa. Apan sumala sa LTFRB 9, ang opinyon ni Mingala, wala kuno mo representa sa tanang transport group sa syudad. So yung modernization program po is 7 times po na postpone yan. Wala namang masyadong masasabi ng mga ibang transport na sabi nila dismayado kasi binigyan naman sila ng chance na makapag-consolidate. With the pronouncement of the President, tuloy-tuloy na yung modernization. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.